Himaya saman sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Matuman ang iyong pagbuot, dinhi sa iyo tama yung sa langit. Mateo Kapitulo 6, versikulo 24. Ang Dios ug ang mga bahandi. Walay bisan kinsa nga arang makaalagad og duha ka agalon. Kay mahitabo man nga dumtan niya ang usa og higugmao niya ang ikaduha. O dapigan niya ang usa og tamayo niya ang ikaduha. Dili kamo makaalagad sa Dios ug sa mga bahandi. Ako si Naldo maghahatag og gamay nga mensahe sa atong nabasa o nadungog sa Biblia. Si Ginoong Papa Hesus siya nag-ingon nga duha ang agalon. Agalon nga bahandi bao kini atong agalon karon. Pinaagi sa kwarta kita makakaon og makabisti. Pero naay kabos o naay dato. Pabor sa dato. Ang kabos loy kayo. Ang dato agalon, pero ang kabos ulipon. Si agalon nga Dios gusto niya nga mawagtang si agalon nga bahandi. O siya na ang magdumala sa katawhan. Mao kini ang akong ginasangyaw karon. Ang bag-ong gobyerno nga suporta nga kita magkinabuhi ta nga walay kwarta. Sinong Lolo Joe ba nagkinahanglan siya o mga sundalo 300 ka buok, pero ang mga sundalo walay suhol nga kwarta. Ang mga sundalo makadawat og kinabuhing dayon og mahimong mga sundalo sa buhi nga Dios. Atong isalikway si agalon nga bahandi. Og atong dawaton nga si Ginoong Lolo Juba ang atong agalon. Mga buhat Kapitulo 12 versikulo 20 hangtod sa 24. Og nahitabo nga si Herodes nasilag pag-ayo batok sa mga taga-Tiro og sa mga taga-Sidon. Apan kini sila nga nangadto kaniya sa tingob. Ug tapos sila madani si Blasto ang tigtagal sa lawak higdaanan sa hari. Sila nangamuyo nga makigdait sa hari. Sanglit ang gisaligan si ilang kayutaan alang sa pagkaon, mao man ang kayutaan sa hari. Ug sa adlaw nga gitagal, si Herodes misulob sa iyang harianong bisti, bilingkod siyang trono og mihatag kanilag usa ka pakigpulong. Og naninggit ang mga tao nga nagingon, kana tingog sa usa ka Dios, dili sa tao. Og diha-diha gihampak siya sa usa ka manulunda sa Ginoo. Tungod kay wala niya ihatag ang pagdalayig ngadto sa Dios, og gikaon siya sa mga ulod og namatay. Apan ang pulong sa Dios mitubo og misanay.
Ako si Nando maghatag og gamay nga mensahe sa atong nabasa og nadungog. Si Rhodes gisagpa sa manulunda tungod kay wala magdalay ni Ginoong Lolo Juba. Busa atong tahoron si Ginoong Lolo Juba og kita magadaig kaniya aron dili masuko ang manulunda kanato og dili ta niya silutan sa kamatayon. Ikaduhang Kronikas, Kapitulo 32, versikulo 14 ngadto sa 21. Kinsa ba sa taliwala sa tanang mga Dios na atong mga nasod nga gihurot paglaglag sa akong mga amhan nga nakaluwas sa ilang katawhan gikan sa akong kamot nga ang inyong Dios makahimo sa pagluwas kaninyo gikan sa akong kamot. Busa karon ayaw pagtuguti nga si Ezekias maglimbong kaninyo ni maglukmay kaninyo sa ingon ni ining paggiha ni magtuo kamo kaniya kay walay Dios sa bisan unsang nasod o gingharian nga makahimo sa pagluwas sa iyang katawhan gikan sa akong kamot o gikan sa kamot sa akong mga amahan. Daw unsa ang pagkadili makahimo sa inyong Dios sa pagluwas kaninyo gikan sa akong kamot. Og ang iyang mga sulugoon misulti pagayod batok kang Jehova nga Dios ug batok siyang alagad nga si Ezekias. Og siya nagsulat usab og mga sulat sa pagpanamastamas kang Jehova ang Dios sa Israel ug sa pagsulti batok kaniya nga nagaingon. Ingon nga ang mga Diyos sa mga nasod sa kayutaan nga wala makaluwas sa ilang katawhan gikan sa akong kamot. Ingon man ang Diyos ni Ezekias dili makaluwas sa iyang katawhan gikan sa akong kamot. Og sila mingsinggit sa usa ka makusog nga tingog sa pinulungan sa mga Hudyo ngadto sa katawhan sa Jerusalem. Nga dinha sa ibabaw sa kuta aron sa paghadlok kanila ug aron sa pagsamok kanila. Aron nga ilang maagaw ang syudad. Ug sila nagsulti mahitungod sa Dios sa Jerusalem, ingon sa mga Dios sa katawhan sa yuta nga binuhat sa mga kamot sa tao. Og si Ezekias nga hari og si Isaias nga manalagna anak nga lalaki ni Amos nagampo mahitungod niini og mingtong-aw ngadto sa langit. Og si Jehova nagpadala og usa ka manulunda nga miputol sa tanang gamhanang mga tao sa kaisog ug sa mga pangulo sa mga kapitan diha sa kampo sa hari sa Assyria. Busa siya mipauli uban sa nawong nga maulawon ngadto sa iyang kaugalingong yuta ug sa paghiabot niya sa balay siyang Dios sila nga sa kaliwatan rausab niya ming patay kaniya didto pinaagi sa pinuti. Ako si Nando maghatag og gamay nga mensahe sa atong nabasa og nadungog. Si Isaias og si hari og ang hari nagampo ngadto kang Ginoong Lolo Juba. Og si Ginoong Lolo Juba nagpadala sa iyang manulunda og ang manulunda mipatay sa mga kaaway. Ang mga tao nga gusto siya nga mahimong sundalo ni Ginoong Lolo Juba, ni Ginoong Papa Jesus, sa Dios Espiritu Santo, dili mahadlok sa mga sundalo sa agalon nga bahandi. Kay ang mga sundalo ni agalong bahandi sila mamatay man. Ako si Naldo manghinaot nga kamo makasabot sa akong mga mensahe. Salamat. Mateo Kapitulo 7, versikulo 1 hangtod sa 5. Ayaw pagpanghukom sa uban. Ayaw kamo pagpanghukom sa uban, aron dili kamo pagahukman. Kaya ang hukom nga inyong ipakanaog, mausab ang igahukom kaninyo. Ug ang takos nga inyong ipanghatag, mausab ang takos nga inyong pagadawaton. Nganong tan-awon mo man ang puli nga naa sa mata sa imong isuon nga wala hinuon
nimo tagda ang truso nga anaa sa kaugalingon mong mata. Ug unsaon man nimo pakaingon sa imong igsoon, ambi kuhiton ko kanang puling gikan sa imong mata nga naa may truso diha sa kaugalingon mong mata. Maot, kuhaon na ang truso gikan sa kaugalingon mong mata ug unya makakita ka na pag-ayo sa pagkuhit sa puling gikan sa mata sa imong igsoon. Ako sila lang magpasalamat mi kang Ginoong Lolo Juba, Lola Dolores kay mosurindir ang ina sa tanang daotan aron mahimong lula sa kahayag. Ginoong Papa Isus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Diyos Espiritu Santo, sa mga balangin hinigiban ug sa mga manulunda uban sa mo relihiyon Iglesia Santa Cruz. Minsahe namo sa mga katawhan nga kami mao ang anak sa gingharian sa buhi nga Dios. Ako sila lang mahatag ko og gamayng mensahe sa akong gibasa sa Biblia. Ayaw kamo pagpanghukom sa uban. Aron dili kamo paghukman. Kay ang hukom nga inyong ipakanaog mausab ang paigahukom kaninyo. Ug ang takos nga inyong ipanghatag mausab ang takos nga inyong pagadawaton. Sa mga katawhan daghan ang nahibalo nga si Ginoong Papa Isus gilansang sa krus kay gipapatay sa yawa. Sa atuang pamilya, kung naay namatay, unya gipapatay atuang pangitaon ng hustisya. Unsa na lang si Ginoong Papa Isus? Dili di ay mangita og hustisya si Ginoong Lolo Juba nga gipapatay ang iyang anak sa yawa. Ang hustisya diri sa yuta dugay kay mopile pa man ka og kaso. Ug dato ang kontra dili mapriso kay daghan og kwarta. Ang hustisya sa pagkamatay ni Ginoong Papa Isus dugay gihapon kay musukol man ang yawa hangtod sa iyang kamatayon. Ang yawa migamot na diri sa yuta o gisimba sa tanang relihiyon nga nagpailalom sa gobyerno nga kwarta. Daghan ang nagampo sa yawa nga mao ang agalon na bahandi sa tanang kanasuran. Ug ang yawa nalipay sa ilang gibuhat. Kay ang mga katawhan nagsimba sa yawa na mao ang agalon na bahandi. Ug si Ginoong Papa Isus gihukman nga patyon sa yawa. Ug ang tanang relihiyon nagpailalom sa gobyerno nga kwarta, ang ilang giampuan mao ang yawa nga gitawag og agalon na bahandi. Si Ginoong Papa Isus nag-ingon, ayaw kamo panghukom sa uban aron dili kamo paggahukman. Kay ang takos na inyong ipanghatag mausab ang takos nga inyong pagadawaton. Ug ang yawa karong mga panahon na gihukman na. Ginahinay na og kuha ang iya mga bahandi sa tanang kanasuran hangtod na mamatay na ang yawa. Sa mga katawhan mutabang ta aron makabot na ang hustisya sa kamatayon ni Ginoong Papa Isus. Aron mabago na ang magdumala diri sa yuta. Ang among relihiyon Iglesia Santa Cruz nagpresentar og bag-ong gobyerno nga suporta. Walaon na ang kwarta sa tanang kanasuran. Pantay-pantay na ang tanan, wala nay dato, wala nay pobre sa tanang kanasuran. Sa mga katawhan magpasakop mo sa among relihiyong Iglesia Santa Cruz. Sa mga katawhan, dili na ta mahadlok sa agalon na bahandi nga nagdala sa gobyerno nga kwarta. Dili na ta mahadlok sa mga kahimanan nga high-tech na kayo. Dili na sila makapatay sa lawas ug sa kalag. Ang atong kahadlukan sila Ginoong Lolo Juba, Lola Dolores, kay mosurindir ang inahan sa tanang daotan aron mahimong lula sa kahayag. Ginoong Papa Isus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Diyos Espiritu Santo. Sa mga balangin higiban ug sa mga manulunda. Sila mao ang atong hadlukan kay makapatay sa lawas ug sa kalag. Kami nagsulti lang mi sa tinuod aron mahibalo ang tanang kanasuran. Kini akong gipasalamatan nila Ginoong Lolo Juba, Lola Dolores kay mosurin na ina sa tanang daotan aron mahimong lula sa kahayag. Ginoong Papa Isus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Diyos Espiritu Santo.
sa mga balangin ni gibanok sa mga manulunda uban sa Aurelio ng Iglesia Santa Cruz. Salamat. Mga maghuhukom, Kapitulo 16, versikulo 16 hangtod sa 21. Og nahitabo sa diha nga sa adlaw-adlaw si Delilah nagpilit kaniya pinaagi sa iyang mga pulong og naglukmay kaniya sa ingon nga ang iyang kalag nasubo ngadto sa kamatayon. Og si Samson nakasugilon kaniya sa bug-os niyang kasing-kasing og miingon kaniya, wala pay nabaha nga nakaagi sa akong ulo, kay ako usa ka Nasaryo ngadto sa Dios, sukad sa tiyan sa akong inahan. Kung ako makiskisan unya ang akong kusog mubulag gikan kanako, og ako maluya og mahimong ingon sa ubang tao. Og sa pagtan-aw ni Delilah nga gisuginlan siya sa bug-os niyang kasing-kasing, unya gipasuguan og gipatawag ang mga kadaguan sa mga Pilistihanon nga nagaingon, umari na kamo dire sa makausa pa, kay iya na akong gisuginlan sa bug-os niyang kasing-kasing. Unya ang mga pangulo sa mga Pilistihanon na ngadto kaniya og gidala ang salapi sa ilang kamot, og siya gipa katulog niya sa iyang tuhod og nagpatawag siya sa usa ka tawo og giputol ang 7 ka pungpong sa buhok sa iyang ulo, og nagasugod na siya sa pagsakit kaniya, og ang iyang kusog mibulag kaniya, og siya miingon, Samson, ang mga Pilistihanon anaa kanimo, og siya nahigmata sa iyang pagkatulog, og miingon, ako mugula maingon sa unang panahon, og magaluwas sa akong kaugalingon. Apan siya wala mahibalo nga si Jehova mibiya kaniya, og ang Pilistihanon nangupot kaniya og gilusok ang iyang mga mata, og gigapos siya ngadto sa Gaza, og gigapos siya sa talikala nga tumbaga, og siya nagagaling didto sa bilangguan. Ako si Jose Sinangote, anggan ako si Yoyo. Ako magpasalamat ni Ginoong Lolo Jehova, Ginoong Papa Isos, ug sa Dios Santo, ug sa atong inahan nga langitnon nga mao sa Maria, ug kang Mama Crescencia nga mao po na nagpadayagan sa magugpo pa sa una ug karon tagom na, ug sa mga balaang nagiban nga mao po ang nakigaaway sa mga dautan ug sa mga manulunda, ug sa among reliyon Iglesia Santa Cruz, ang naguna ni akong amahan nga nagdala sa ngalan nga Naldo, ug siya po nang nagdala sa ngalan nga Elias, nga mabasa po sa Malakias sa dili pa ang pagbalik ni Ginoong Papa Jesus, magkauna pa si Propeta Elias aron sa pagsangyaw sa labi na ron sa karong nga panahon nga nagasangyaw na. Ug
matag po kog mensahe sa akong gibasa nga sa istorya ni Samson sa iyang kinabuhi nga siya nagpadala sa usa ka babae na lukmay ug na sugilon niya iyang kusog ug asa kwaon. Ug mao nang kita dili na yun ta magpadala sa mga babae labi na og moduol siya sa tuwa nga dautan ang buhat o dautan ang ilang tuyo aron dili ta ana sa laot. O bisan pa niya na si Samson na lusak yun ang iyang mata, mao nang siya sa unahan po nga mabasa nga siya nanimalos ang gyapon, nanimalos siya. Mao nang gipangayo niya kang Ginoong Lolo Juba nga mobalik ang kusog ug sa nagtipon sila o nang gihatag pud ang iyang kusog. Mao nang daghan pa jud pud ang iyang napatay pod sa istorya ni Samson yang kinabuhi. Mao nang kita pod katawhan og magpasakop sa mga reliyon. Mao nang naputay kasukol sa agalong bandi kay ug mangayo ta sila kusog kay sa kampo ni Ginoong Papa Hesus nga iyang ipadala ang Diyos Espiritu Santo aron mosulod sa tuwang sulod aron mao pud ang atong mga lalaban. Ug kita og mangayo tag kusog sama ni Samson maabot gyud po na sa tuwa. Labi na og napoy mo patay sa tuwa o aron pod na natay ika paglaban para naputay kaaway sila. Ug labi na sa agalong bandi aron mailisa na jud ang atong panggobyerno pod kay karon na ang pagbungkag sa agalong bandi. Makita naman yun nato sa kanasuran nga gipang kastigo na jud ni Ginoong Juba nga iyan ang gigamit ang balangin ng giban o ang latigo o ang mga kalamidad, daghan na jud kalamidad. Manang dili na ta mahadlok sa agalong bandi kay umangayo ta ni Ginoong Juba og kusog sama ni Samson maabot jud po na sa tuwa aron na atay kagawasan na pod. Ug ato jud pong baguhon ang atong panggobyerno nga suporta aron pod nga maangkon atong kalipay. Ug kini akong gipangayo ni Ginoong Lolo Juba, Ginoong Papa Hesus ug sa Diyos Espiritu Santo ug sa atong inahan nga langitnon nga Mama Maria ug kang Mama Crescencia nga mao po nagpadayag ani sa magugpo pa sa una ug karon tagom na ug sa mga balaang nagiban nga mao po lang nakig-away sa mga dautan ug sa mga manulunda. Salamat sa inyong tanan. Ako si Kling Kling, nagapasalamat mi kang Ginoong Lolo Juba, uban kang Lola Dolores kay mosurrender man siya aron mahimo siyang reyna sa kahayag. Kang Ginoong Papa Hesus, uban kang Mama Maria, kang Mama Crescencia, sa Dios Espiritu Santo, sa mga balaang hinagiban ug sa mga manulunda. Levitico kapitulo 18 bersikulo 22 hangtod sa 30. Dili ka maghigda tipon sa lalaki sama sa paghigda tipon sa babae. Kini gidumtan sa Dios. Bisan unsa nga mananap, dili ka makighiusa sa pagbuling sa imong kaugalingon niini. Ug walay bisan kinsa nga babae nga magatindog sa tubangan sa mananap aron sa pakighiusa niini. Kini mao ang kasamok. Sa bisan unsa nining mga butanga, ayaw kamo pagbuling sa iyong kaugalingon kay niining tanan nga mga butanga gihugawan ang mga nasod nga akong gihinginlan gikan sa tubangan ninyo. Og ang yuta na hugawan, busa ako nagaduaw sa iyang paggadautan sa ibabaw niya og ang yuta misuka sa iyang mga pumuluyo. Busa kamo magabantay sa akong mga kabalauran og sa akong mga tulumanon og dili kamo magabuhat og bisan unsa niining tanan nga mga dulumtanan, bisan ang pumuluyo, bisan ang dumuluong nga nagapuyo sa taliwala ninyo. Kay nga tanan, kining mga butang, kining mga dulumtanan, gibuhat sa mga tao sa yuta, nga mao sila ang nanghiuna kaninyo. Og ang yuta nahugawan. Aron ang yuta dili magasuka kaninyo usab, sa nahugawan kini ninyo, ingon nga misuka kini sa nasod nga nahiuna kaninyo.
Kay bisan kinsa nga magubuhat sa bisan unsa niining tanan nga mga dulumtanan, bisan ang kalag nga magabuhat niini, pagaputlon sila gikan sa taliwala sa ilang katawhan. Busa magabantay kamo sa akong katungdanan nga dili magbuhat kamo sa bisan unsa niining batasana nga takos dumtan. Nga nabuhat nila nga nang hiuna kaninyo. Og dili kamo maghugaw sa inyong kaugalingon niini mga butanga. Ako mao si Jehova nga inyong Dios. Mabasa sa Biblia nga si Ginoong Lolo Jehova nagaingon, dili ka maghigda tipon sa lalaki sama sa paghigda tipon sa babae. Kini gidumtan sa Dios. Ang lalaki nga makihilawas sa pariharang lalaki nga ginatawag nga bayot. Nga gihimong pungarta sa kadaghanang kalalakihan. Gibaligya ang ilang unod sa mga kabayutan para lang makakwarta. Naapod babae nga ginatawag og tumboy nga nakihilawas sa pariharang babae. Gihimo gihapong pangwarta sa kababainhan, gibaligya ang ilang unod para lang makakwarta. Kaluod dinyo, gidumtan mo ni Ginoong Lolo Jehova. Nay grupo nga kumpleto sa kabuang, ang LGBTQ. Nga naa nagkatag sa tibuok kalibutan, nagsabwag og ngilad nga binuhatan nga makita sa social media. Wala mo'y pulos. Og nagingon si Ginoong Lolo Jehova, bisan unsa nga mananap, dili ka makikiusa sa pagbuling sa imong kagalingon. Walay bisan kinsa nga babae nga magatindog sa tubangan sa mananap aron sa pakighiusa niini. Kini mao ang kasamok. Kining buhata makita nga dayag sa social media. Ang babae nakighilawas sa kabayo ug sa uban pang mga mananap. Mababae man o malalaki naghimo sa ingon nga paagi. Parihaan ang iro. Gigakos-gakos, gihalok-halokan, mababae man o malalaki, itapat pa sa pagtulog. Bawal man na. Pero sa karon nga panahon, gihimo orang natural ra. Gidumtan mo ni Ginoong Lolo Jehova. Sa bagong gobyerno nga suporta, wala na ang grupo nga LGBTQ o ang pakikilawas sa mga mananap, mababae man o malalaki. Laglagon silang tanan sa tibuok kalibutan, sa hingpit gayod. Sama sa Sodoma ug sa Gomora, gisunog sa kalayo tungod sa mga kabayutan ug sa tanang daotang buhat. Sila ang hinungdan nga misuka ang yuta o ang yuta ang hugawan. Ang yuta dunay kinabuhi ug ming pabor kang Ginoong Lolo Jehova. Kay ang tanan nga iyang kinahanglan mahatag. Ang ulan, init ug ang hangin. Nga mao'y atong ginakuhaan sa atong pagkaon. Matag adlaw, ang yuta makapatubo og tanom. Sama sa gulay, prutas, humay, mais ug daghan pa. Pero kung daghan ang harvest, brato ra. Kung gamay, mahal hinuon. Ang yuta wala miuyon sa gobyerno nga kwarta. Kay ang yuta wala magpabayad og kwarta aron muhatag siya og bunga. Ang iyang gusto nga ang tao mutuman kang Ginoong Lolo Jehova aron ang yuta dili mahugawan sa mga daotang buhat sa tao. Kay sa karon nga panahon, himatyo na ang mag-uuma tungod sa gobyerno nga kwarta. Ang resulta, nahimong kamingawan ang kabukiran kay ang abot sa bukid naaman sa syudad nagtapok aron mahimong mahimayaon ang syudad. Kimabasa sa Biblia. Mateo kapitulo 4 bersikulo 8 hangtod sa 11. Unya gidala na usab sa yawa ngadto sa usa ka taas kayong bukid ug kaniya yang gipakita ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kahimayaan ug iyang giingnan siya. Kining tanan akong ihatag kanimo kun ikaw mohapa og mosimba kanako. Kaniya mitubag si Hesus nga nagingon, pahawa ka Satanas, kay naisulat kini nga nagaingon, maoy simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagara. Klaro kaayo ang nabasa sa Biblia nga ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kahimayaan iya ni Satanas. Ug iyang gihanyag kang Ginoong Papa Hesus, pero si Ginoong Papa Hesus nagingon nga maoy simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagara. Ginapasurinder si Satanas.
pero gipatay hinuon niya si Ginoong Papaisos. Sa karon nga panahon sa panimalos, hustisya alang kang Ginoong Papaisos. Tungod kay ang nagdumala sa gobyerno nga kwarta sa tibuok kalibutan ug sa tanang relihiyon nga nagbaton ug daghang mga simbahan nga nailalom sa gobyerno nga kwarta sa tibuok kalibutan, mao si Satanas kana ang tinuod. Wala nila tumana ang balaod ni Ginoong Lolo Jehovah ug ni Ginoong Papaisos nga naa sa Biblia. Ang ilang gisunod mao ang mga balaod ug ang mga pagtulunan ni Satanas, mga mangingilad mo. Sa mga naanay pagtuo, ayaw mo kahadlok sa papasakop. Atong isinggit, hustisya alang kang Ginoong Papaisos. Musukol na ta. Salamat sa inyong tanan.